Pipila ka mga celebrities ug ubang mga personalities ang nisalmot sa State of the Nation Address ni President Aquino kagahapon ug nibida sa ilang mga outfit. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Pipila ka mga personalidad ug mga mambabalaod na sab ang nibida kagahapon sa ilang mga outfit nga kasagaran cream, white dove, and pastel-colored ternos ug Maria Claras alang sa Sona ni President Benigno Aquino III sa batasang pambansa. Si Senator Francis Cheese Escudero ug asawang Heart Evangelista naka-all-white kagahapon. White sad ang color sa gisulob ni Senator Grace Poe. Samtang si Jinky Pacquiao nagsulob og light pink and green nga outfit ug ang People's Champ Manny Pacquiao naka-all-white. Sa iyang Instagram post, ang presidential sister nga si Chris Aquino ni paambit sa ilang Hulagway kauban ang iyang mga anak nga sila si Bimby ug Josh. Kung dominante ang color white sa ubang mga personalities, ang Asia songbird Regine Velasquez naka-gown og color black, kauban syempre ang iyang bana nga si Ogie Alcacid. Present sab si Attorney Persida Rueda Acosta, ang pangu sa Public Attorney's Office. Spotted sab sila si Cebu Representative Raul Del Mar ug anak ni ini nga si former Representative Cutie Del Mar. Lakip si Makati Representative Monique Lagdameo ug Abigail Binay. Ito nga sab sa Sona si Senator Vicente Soto III ug asawang si Helen Gamboa. Apil sab si Taguig City Representative Lino Cayetano ug asawa ni ining volleyball star nga si Phil Cainglet. Wasad magpawahi si Senator Nancy Binay sa iyang all-blue gown. Crystal Clemente sa Showbiz Chika.